Okay, balik ta. Atong oras. Doon natin 4 minutos sa lagyan sa Dilipa, Magalas 9. Kaya may pagpaminaw din sa Tanang Daminaw din sa may Barangay Kanasuhan, ha? Sa Tanang Sitios. Okay, aliana. Ato ng sumpayan, mga kawaw. Daghan kayong mga ni tubag, daghang mga ni sumpay. Pero usara magi atong pilion, ha? Aliana, ang sumpay sa tuang drama comedy kun Ramang Putol. Ang programang ito ay rated LPG. Labis na patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring makapaminsala pag napabayaan habang nagluluto ng sinigang, adobo, batchoy, okoy, ginataan. Ilayo sa mga bata na hindi mapaglaruan. Ay, ato ang driver sa malabal. Mayo kay nakaabot kong sayo. Grabe ni si training. Grabe ni ka-conservative. Lima ka. Imagine, 17 years ming uyab. Ikaw rin ko magkaikap siyang kamot. Pero, di na ko magpalabot na training. Karon ang panahon training nga ako na nang maangko ng imong bukanawa. This is the place to be. Karon kalagot. Aniya, nagkaduol ako sila. Karon kalagot training nga ka. Imo yung kong giagawa ha. Dugay na kay kong nagsingpangan rin mo. Nga maako ka lang training. Pagkamatian ko tibok kalibutan, maangko lang ako imong pakwan. Karon kalagot. Karon kalagot training nga ka. Di anak ko doon sila ha. Aliap up. Oy siya may toyo mo. Ay, ikaw din natay. Di city ka tingog balik din tayo. Magutanag yung mga si Toyo. Siyempre, ang imong anak. Lagi. Pero pag mo madawa do, di lagi mo mismas na mo siya kong anak. Oy, tay, wala na mausuron. Kani ato, tay, ka na mga dato, pangasawan ka ng mga gwapa. Pero karon tay, choosy na may mga milyonaryo. Sama ka day. Pero sabay mong Toyo si training. Oo, tay. O niya, sabihin mong anak. Ito dito, naligo. Mau ba? Naligo man siya tay. Ay da, galimutan. Mau ba? Anong galimutan man tay? Ay da, init. Anong init pa tay? Hawa may aircon. Anong hawa may aircon tay? Hawa may kurente. Mawa din sa ito, bukid nila halig. Kasugala man nila parilya. Kakaratawad. Magawa sa ito training. Training. Lo. Diyan na yung magdalaw. Di na makasulag. Wala dalang ilim nun. Grabe Ikaw, tatay. naalagi ka. Natural. O sabi rin pizza ni ay. City, good. Nakainom na magkakonsay na ng pizza training. Anniversary na to. Ay, salamat. Ginumugin ako pagkampo. Di man good na ako makalimtan. O nadipog na ko makalimot. Ano sa tatay eh? Lo, kanang manimba baya talo, inikaugma lo, musayo baya ta. Ay, ako rin yung ilara eh. Kamu paingon pa ako, pabalik na. Nga naman. Wala ro'y misa eh. Takam lang ko loy. Misa di galyo mo tayo mag-iskutan. Kanading misa di galyo. Misa nobina na Santo Niño. Ay na, virtual eh. Facebook na kumutanaw. Pahuway na lang kag sayo karon lo. Bitaw lo, may pagmato ka lo. Ya, wapa ko duka. O sige sa mulo, kutawa di kang bibiron. Ganyang hinampag eh. Dili lagi na po di nga matulog ko. Gaga ko ka lang niya. Iba pag itapat. Kibor ba ko nilo mga laki? Kung gihan kayo mo munang hinol-hinol. Ikaw lo ba? Kano ba masangil magalo? Kamo rin ko kutom, ikaw ay pamasangil lo. Ay sus, I've been there. Nasa na yung I've been there ay. Di mo matagyan mo ko'y. Kung ano yung binatan lo. Ay kuya mo. Ay sus, lucky ka. I know what you want. Training. Ikaw, Nakay-tiknik ba? unsa man. Kay kanay mo lolo, kada pabisita na ko, di bigyan na mo mawag sa kilid. Mao lagi. Magpasangil ta nga, kuno ay kusog ang hangin. Tay hopo ko nila parilya. Ha? Oh, ay sama. Bantay ka ha. Teka ba ka? Ang siya na yung isabutan ya. Wala eh. Wala lo. Ni hangin-hangin magudlo, ni hangin-hangin ba? Naa siguro bagyo. Wa masiningon nga na bagyo pero nga ay hangin-hangin lo. Ali pao lagi ning parilya training. Ay sama ni Da, pao ka lagi. Ay.
Nga naman ang kandila, lahi na magbaho. Di mo gani kandila, lo. Laparili ang likod. Mao ba? Lahi na. Way nasunog ron ya. Lahi ma... Yay, di siga magbalik. Tarong nga, Original siguro gasa niling Petromax ani. Ani abi ay. Oy, murag nasunog ang gas. Wala, ngit-ngit na kayo. Ani Tring. Ha, ikaw. Kana imong lolo ba? Bisag Lagi. tigawag na apti kayo. Lagi ana bitaw ko nimo. Inig hilawas ako nimo ato lang ino nga gaturtor ta. Ha, ang saon? Ay na magturtor ba? Unya si Lulu basin makabantay. Dili na kabantay lagi. Tiguwang na mga nagot. Sige ha, ikay bahala ha. Ay siya lang inyong isabunda noy. Awala loy. Adventurous mag ko nga pagkalalaki lo. Kadang magsuri-suroy bilo bakilay magkayulog di mi magsuri-suroy. Oh, okay na basta uban lang ko. Patay ka diha. Ay, kamla ka. Ato na ilaro na. Ngit-ngit bitaw. Ay, ap. Wow. Ayaw ba, gilok? Oy. Ay, gilok ba? Piyong lang. Ani ipiyon ko na niya. Ay. Ay, ang sama na. Ay na. Naman na yung manukot. Kaya magtulda. Ani Asya boy. Tay gatortor bitay ko yung training. Asya ba mo napita ron gatortor. Ani gikat-kat ko na yan doon kang tsokolate. Ani ay. Wow. Hoy, ikaw ba? Gilok. Lari na sa imong chocolate hills duha training oy. Nga naman. Lami man kalamay. O sa Tagalog pa ang lakit. Ay palabi do. Nga lang tay. O ni kagkan mga ni kag chocolate hills ay palabi kay na sa kilid si Abo ug si Pen. Ha? Kinsa man na sila tay? Ay na mga tarsier. Si tatay ni ilan. Karon. Asan kasunod? Ay natural. Gikas dughan mo pa. Mupatighog tanga to sa imong pusod. Ha? Ay. Ay, hinay lang ba? Ay. Ay, gil... Asan na mo paingon? Tay. Ano, saan na mo? Di amis ko tay. Di amis barili tay. O si barili ko. Galiya dito magbuhol ka na ligo ninyo nagkaulig si mo. Ay paskat pa yung magsakyan tay. Law mas imong puso training oy. Mura magmatayupan falls. Gilok ka, ayo iko. Nganong na may gilok sa Matayupan Falls? Gilok tayo kay... Ay, nahikapan man ako yung tilapia. Kamuha, bisag asa-asa lamang mag-tour. Natural tayo dato gabi tayo. Wala na ilan sa tatay. Bito siya ganyan tas barili. Karon, adi na yung ko maglagay. Anya sa Ay, ako, anya may lain sa pa. ba? Ganyan, stage 1 tundughan. Ay, imong pusod, stage 2. Kini finishing line, 4th quarter na ni. Shot, giniron ba? Ano ba? Ay! Anya. Hay! Ano ka, uy? Asa na mas ikaw na magkatingog? Iko. Hay! Huy. Hay! Iko. Day! O, unsa man? Hoy, nga naman ka. Hoy, Kapuyag dahi ba yun? Hay! nga naman. Hay na kay Goy! Nga nawa magkamutingog niya! Sa Uy. pag-apas niya man lang ako! Atay ang nag-apas ay layuan na ako tayo ay! Ha? Ay, mali ka nun! Di abig training! Di ako siyang laing planeta! Yun na pagod! Ganun lang kayo ngon magkanagas laing planeta! Pulminaw dito kag buhol! Pagsunod dito kag barili! O na karong-anong na magkaslaing planeta! Huwag kay klaro training ay! Hanganong man ako. Sunod ba? Sudlaya na ba? Ha? Nagdawag na ako sa planeta! Tanawa ko na ng imo ho! Namura mo nag-alien! Huwag kay klaro dagway! Huwag mo na nag-alien! So, tanawa ko na! Unsa man? O siya'y nakita niyo mo na sa ubos, ikaw. Ay, tay, pasiga lang pa rin niya, tay. Nga doon siya may mo nakita. So, sabi ko magnindot kayo, kagwapan training. Kalamig lawas. So, pariyaga pa, pagdaig ko tayo, ubos puso na pa, pagkara ko, ay, apa. Ay, Nga naman kay ko. hi, Cookie. Hi, Cookie. Ko. Hoy, nga naman ka. Ay, ko. Hi, Cookie. Ha? Kasi cookie ba? Nag-ugong pag yung bani. Sige, natay winner ha, natay winner.
Mao di ay kay pagtanaw niya sa ubos na ako na murag alien. Alien day yung nakitaan. UFO. Under pressure. Under pressure organism. Mao na UFO. Sige, atong winner, atong announce BBCJ actually, nakuha po to ni Bulantoy. Oo. Pero napay mas naguna ni Bulantoy sa text. Atong i-proclaim ang atong winner kay si... Congratulations, Joanne Nadella of Upper Katugasan. Uy! Si Joanne ang atong winner. Oo, 200 worth of load, Joanne, ha? Paabuta lang. Ayan. Ang alien? Ang load? Ang Lord. Sabi lang ko ang alien. Sige, greetings na, baby CJ, go! I-greet lang na to ang ato ang videographer diri si Mike Vengers. Shout out sa tanang kanunay nakatag sa tuang Facebook Live o sa tuang YouTube. Yan, oo. Yeah, salamat kayo sa mga subscribers. Almost 42K na ang atong subscribers Sa YouTube. YouTube. Wow, thank you so much. Pagkatagin ninyo kay namin gipanday nga sorpresa sa mga viewers ato sa YouTube. Atangin ninyo mga kawaw para mas lingaw ang inyong pag-atang sa tuang YouTube channel Oo, niya sa CTG oo. ACTV. Yan. Sa mga wala pa naka-follow, naka-subscribe, subscribe na mo. Importante kayo na ha para magtuloy-tuloy ang ato lingaw. Ugma, atangin ninyo basig nanas Kuya Isyot magkompleto na ang ato ang tatlong bibi diri gapon sa tuang makalingaw nga programa matag buntag. Rated SPG Drama Comedy kun Dramang putol. Bye! Bye!